الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami akipagadatan, mga datu nagu mga bai. Sanrakan wag yang kutua maanaw sala makalilintad nakapipi aginawa. Yang kaya di itano di kapamagusay nagya din so programatan wa di itano di kapamagusaya sagyang koto okay tagyang koto kanaik. Iman to agawi nagusagyang kaya oras sa babarakatan. Pengenintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala amambagian tan wagyang koto mga limuian, taufikian na ayaden kebagantan sa usayan apadasagyang koto usayan ko hajj nagyang koto al-hajju anil ghair. Aya maanay ni mga pagariami na agyang koto kinay ka na sagyang koto ataw. Aya maana na agyang koto ataw na ipanay ka. Nagyanan na madakal makasusuldisan uli na klasyanan kinay ka na sagyang koto ataw. Aya kagasabuta tano sa nagyang koto kasalian tiing kasagyang koto ataw salakaw sa ginawang ka. Nagi mga bangsami na miyakapiyapi ni agyang kaya kapagusaya tanoron kaso sabeed na dinya naya katawan usayan o di na dinyan di sagyang kaya mga derpatano na madakala di saya matao. So alhamdulillah pagkarayagan tanwai agyang kaya lagi day abitiara sa kalo-kalo na sabutan o mga pagaritan o mga Muslim. Yang kaya paman na kinay kanutaw sa agyang koto asalakaw sa ginawa niyan na pada makasusul siya sa giyang kaya kapugo siya tanoro na giyang koto al-hajju anil mustati'. Giyang koto kinay kanutaw sa giyang koto ataw malagid uloksiyan pagarinian anta katunganay niyan agyang koto ataw na makagagaga ugay na di paghajj na ino kapagayo pama ipagajja ka na giyang koto ataw ang makagagaga sa kanyan. Ikadua apugo sa intano na al-hajju an ghairil mustati al-ma'dub. Giyang koto kinay kan utaw sa giyang koto salakaw sa ginawa niya na giyang koto ataw na di pagagaga. Aya mana na aya ipanay ka na giyang koto atunganayin ka lokas ka pagaring ka apaman na di makagagaga. Lagi dupaman na aya sabab na masasakit sa kaniyan agyang koto sakit tiyan na di kepiya o di nagyang koto paman na lokas saka amin itulod nagyang koto ay di nagyuto na dito makagagaga. Padepan makasusul jagyang kaya usayan na gyang koto paman na mahbus tawa paman na aya sabab adi niya nakapakalalakaw na ibarat to paman na mabibilanggu madadakap nagyang ko to paman na masa kadadaka paon na di paman ke parwagyang ko ta oras yan na upama ko inay kagyang ko to lagi dutu ataw padero upan nagyang ko to paman na uwadin ataw adna tunganay ni ano pama al-hajju anil majnun so tigitano apkebitiratano paman na pembetengan na upama ko inay kagyang koto lagi duto. Pamanian na ilidas tanuron wallah na adna pagarya kan upama pembetengan nagyang koto upama ko inay kakans kanian. O di na tonganay ka pembetengan na upama ko inay kas kanian.
na aya ikalima matatago sa giyang kaya masala na al-hajju an mata walam yahuj. Upama ko adna tunganayin ka, lokas ka, amiya wafat, nagyang ko tuwa kipag-hajj na kaun. Lagi mga pagarya na malaya taya usayan na ayabu aku entano roni manto nagyang ko tuwa paganay agugyang ko tuwa ikadua. Tanudin kagyang ko tuwa inaloy tano na limaw tuwa paman na usayan. Na di tano kugaga sa giyang kaya oras, agi malaya tapaman na usayan sa ugaid na kuentan wagyang ko to paman na ika paganay na gugyang ko to ikadua sa panganitan si ko Allah paman na sabutan na ya o mga bangsa tano ka isay niya ilmo paman na kailangan nagyang ko to kasabuta tanoron sa punan tan wagyang ko to paganay tigira na al-hajju anil mustati. Yang ko tuwa kinay kan sa yang ko tuwa makagaga. Paman na, yang ko tuwa tao na makagaga, uwi na di paghajj. Di sa kanya na palalakaw. Nakapapaturay sa kanyang pan. Ad na tamok yan, makagaga sulawas yan, uwi na di keterang. Ad na mga tao, lagi danan. Ilay na ka na, mas mabagra di saka, mas kondisyon na di saka upama. Nagumala itamok ka. Gaya kaya paman na kibi jagi yang kaya kanay kena ba niya ni kega uga ide na di mata terang na aya kukumansan ng mga ulama igira manutua lagi duto manusia na tira na idha ka na hajjatul Islam upama kagiyang kutua paman na kasilian tingka sagiyang kutua tawa makagega na aya iplalakaw ka na hajjatul Islam, gitu pagampagan na hajj. Ada patapaman na ipalalakaw ang iyong kutwa tao. Na dis kanya na palalakaw. Namiyang pungusan sa mga ulama at tigira na la yajuzu an yastaniba fil hajjil wajibi man yaqdiru ala al hajj binafsi ijma'an. Sa tigira na di ka pa kayo basalian ti iyang kutwa tao makagagaga sa iyang kutwa kaplalakaw niya sa hajj. Apaman na mismo giyang kaya ginawa niya na pagkagaga. Ijma'an na gina ni paman na kukuman o mga ulama amiyang pungsira na didnutuayaman na niya nagkapakay. So Ibn al-Munzir na tigira na ajma'a ahlul ilmi ala anna man alay hajjatul islami wa huwa qadirun ala an yahujja la yajzi'u anhu an yahujja ghayruhu anhu. Aya manay niya yung kaya katiro Ibn Mundir. Isini si mga ulama na tigyan na miya umpong sumampunay sa ilmu, miya siya siran. Asa din sa tawa paman nakapapaturayan sa giyang kutwa hajjatul Islam. Makagagas kanyan paman na kapag hajian na di kapakay. Di ketarima ubas kaniya na paman na ipaghadjag yung kutwa salakaw sa ginawa niyan. Gina ni paman na kukuman ng mga ulama sa giyang kutwa paman na kipaghadjan kinay kan sa giyang kutwa tawa makagagaga. Ugaid nagyuto sumakapantagun sa giyang kutwa hajjatul Islam. Gina so paman na tigitanwa pagampaganay paturay hajj sagyang koto atendiya umur. Upama kung gyang koto paman na kipaghadj na kao natataw, gyang koto ataw na paman na miya kapaghadj din sa paganay. Na ipaghadj ka sa kaniyang paman sa tataw sunna, ikadua hajjian, o di na paman na ikatalwa sunna niyan, na tigong mga ulama agiyanan na adan katirusan o mga ulama apiyang usairan. Sa manuto, namiyagwatan wa igira su hajjatul Islam na di ka pa kayo basalian ti iyagi ang kuto makagagaga. Sa aya ka pa kay o di na aya mitindugun si iko sabi ko mga ulama ap ka pa kaya psilian ti nagyang kuto makagagaga na sagiyang kuto hajj at tataw paman na sunna. Sa aya katurong mga ulama natigiran na paman na idha kana kad adda hajjatal islami fa fihi qawlan. Aya paganay na yajuz. Kapag kaya tigiran na salian tiyan agiyang koto ataw. Paman na ipaghajj agiyang koto ataw
sagian ko to hajj at-tatawu. Ayam itindig sana su Abu Hanifa. Nagu paman na su ikadua akatru o Imam Ahmad liannaha hajjatun la talzimuhu binafsihi fajaza an yastaniba fiha. Paman na ayatindigu Abu Hanifa na nagyan ko to paman na hajj as-sunnah na kanabo to mi papaliugat sa ginawa niya na kupakaya paman na adin ataw paman na ipaghadya nagyan ko to paman na lagi duto paman na ilalakaw niyan. Aya ikadua akaturo mga ulama na la yajuz. Paman na di din nakapakay apya penuto paman na sunnah hajj tatawu. Aginan itindag o Imam Shafi'i, agu paman nagyan ko to ikadua atindag o Imam Ahmad, agu yan ko to paman na su Imam Malik rahimahullah na al-man'u mutlaqan sawa'un kana mustati'an aw ajizan, na tigyan isa sa paranan o Imam Malik agyan ko to kipaghajin sa agyan ko to tao paman na makagiga agyan ko to kilala kaunon na napaman na sunnaw to, kanabaw to hajjatul Islam. Malagid umakagigas kanya na anta aga di makagiga. Sa mano to mga pagarya na yang kaya kapugusaya tanong saya na giyan ko to paganay kipaghajin sa giyan ko to salakaw si ikuginawang ka na giyan ko to upama ko aya salihan tiyan ka ipaghaj ka na makagiga. Nagyan ko to paman na kipagaj na kaon na paganaya hajj, iyan, hajjatul Islam na sa mga ulama na di na no to papakain. Yung pong siransan. Ugay nagyan ko to hajj at tatawu na ad na mitindagon si ko mga ulama, lagi do Imam Malik at na di nakapakay uba paman na ipagaj sa ko to makagaga. Lagi aslan, ay original na makagagas kanya na ino to di plalakaw. Oh, na, so sabi do ko mga ulama, lagi do Abu Hanifa, agus ikadua katro Imam Ahmad na tira na kapakay kagi paman na sunnaw to. Kana ba rakan niya na may papaliugat na ayan dudan tanong nakagigi paman na madagal kasasagdan si ko mga bangsa tanong nagyang ko to al-hajju an ghairil mustati al-ma'dub gyang ko to tao aya sabab kipaghaj na kaon, aya sabab apaman na kailangan na may paghaj na kagigyan ko to apaman na annas sabab, di pa kagagas kanyan. Di pa kagaga, mi daw to agugyan ko to apaganay apaman na piyagusay tanong. Lagi dia na tigong mga ulama, nagyan ko to as-shaykul kabirul fani. Yan ko to lukas kaupama, ama kaada to paman na miya lokal-lokos din. Paman na kiyadaan din sa bagar, miya senior din na tarotop. Paman na kapakaya sama sa tanong man to na tigta paman na aya ide dia no paman na 70, 80, aba din na makaiga. Agu paman na di pekagaga kasabab sa giyang ko tuwa kalukas nagiti paman na tigong mga ulama di tu pekagaga. O di nagyang ko tuwa miya sakit. Al-maridu maradan la yurji zawaluhu agyang ko to amini sugatun apanyakit na di nutu kepiya. Paman na mi pagintaw niyan din nagyang ko to misusugatun panyakit. Na miya kada-kadakalanan. Ibarat yan, nagyang ko to tao makagagadam sa yang ko to ke dialysis na paman lagi to lagi dutu na daw to paman na banyan ro kapag lidas lagi ko to lagi dutu panyakit uli nagyang ko to mga kanser paman na mga peda paman na kailangan na dikambulungan nagyang ko to tao o di nagyang ko to mga panyakit. Apaman na miyatur o mga doktor, nagyang kaya paman na panyakit ka na maintenance yan, naginan itigong mga ulama, maradan la yurji zawaluhu. Na. So mga ulama, na dua katuro iransan. Paganaya paman na tindag o ahlul ilm, so mga ulama,
agi madakala paman na mitinaguna tigira na annahu man istata'a as-sabila ila al-hajj ثم عجز عنه لمرض لا يرجي برؤه أو شيخوخة أنه يلزمه أن تستنيب من يحج عنه. Ay mana ini natigira na uway. Giyang ko tuwa paman na mga tao kaya paturayan sa giyang ko tuwa kapag hajj. Paman na kaya paliugatan sa kaniyan. Nagyang ko tuwa kini kaya kapapaliugatirun sa giyang ko tuwa kaplalakaw niyan. Nana banian din di kagaga sabab sa giyang koto paniyakit amini sugatun anta aga paman na minit tuluda idudian na kapakaid no to atigong mga ulama kasalian tiya na giyang koto lagi dutu ataw inuman mga pagariya ayara no Islam na tigira na paman na sembut na giyang koto kanay dinanayaw taw iba paman na tigira na paman na saragun, duragun iman to, na ayakan nakapagats, limaragun, kagi pa man nagyutoy penanggilaan o mga ulama, o di na penanggilaan o Islam, agyang koto, paman na kapkeda utamok, kapkelubay sa agyang koto, ataw, anta aka paman na kapkesugat yan na panyakit. Kaya di paman na di tano, kesigurado agyang koto, anto na mapanggulaw-law manusia, sa agyang koto, paman na, di ka pakasumbi-sumbi agyang ko tuaragun. Na, so sabi ito kong mga ulama na piyakairan, naman ito paman na ada na sabab di niya nakapakapaghaj paman na kapakaya ipaghaj agyang ko tuataw. Saya mitindig sa si kong mga ulama, nalagi do Ibn al-Mubarak, agusto al-Thawri, agusto Abu Hanifa, so Imam al-Shafi'i, so Ahmad, agusto Ishaq. Madagalay ang mga ulama, sa aya dalil, sagyang ko to kapakay niyan. Nagyang kaya paman na mialiw sagyang ko to hadithu al-Fadl ibn Abbas. Tano din wagyang kaya hadith radhiyallahu anhuma. Agi dalil tano. Giku ang tano paman na karin ap kapakay agyang ko to tao ipaghad sabab sagyang ko to din niya nakapakaga miya sugat panyakit udi na paman nagyang ko to miya lokas. Pitero yan أتينا كان الفضل بن عباس رديف رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاءت امرأة عن خثعم فجعل الفضل ينظر إليها وتنظر إليه وجعل النبي صلى الله عليه وسلم يصرف وجه الفضل إلى الشق الآخر فقالت يا رسول الله إن فريدة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يثبت عن الراحلة أفحج عنه قال نعم وذلك في حجة الوداع رواه البخاري ومسلم. Dia kaya hadis nama begeraya apaman na karina. Agi sabab sagian ko to ami alusiko hadis Bukhari agus Muslim. Apaman na yang kaya tutula hadis na si ini sagian ko to akia paghaj unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apdian agian ko to apaman na tegedian minsan so Fadl ibn Abbas. Tengedaya minsan unabitan wa Muhammad paman na matutundugian sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kutua paman na katutundugan yan si iku nabi na badin na miya kaum agyang kutua sakata wa ba iya padsagyang kutua kabila Khath'am. Na so Fadl na pagpagilay niya nagyang kutua bai. Nagyang kutua Abu Bay na pagilay niyan so Fadl at tungod unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwi na ayasiwa unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ini paman na gyan ko tuwa paman nakapagilayon o Fadl sa gyan ko tuwa bai na paman na salakaw paman na o di na pikasangorian sa sabala so Fadl kapara din yan na pakilay gyan ko tuwa bai. Oriyan yan naging kung tabai na Peter yan. Gi paman na dalil. Tingnan na, Ya Rasulallah. Kaya tingnan, sugu Allah. Giyang kaya paman na kini paliugatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa giyang kaya hajj kung mga ori paniyan. Na riyaw tatigiyan ng amaakan. Abi shaykhan kabiran. Ugaid na giyang kaya paman na masayman to na miya loko-lokos kaniyan. Tingnan no amini tuludod na idadiyan. La yathbutu anir rahila di pagkagaga agyang ko to amakan sa agyang ko to kapalayalayag. Afa hujju anhu kapakaya tigiyan
apaman na ipaghadya ka nagyang kuto amakan, paman na sa kani maghadya gyang kuto amakan sabab sa gyang kuto adiniya nakapakagiga kami alokas yuti paman na pakaisiyan. Afa hujju anhu ino bakapakay apaman na sa kani maghadya gyang kuto amakan. Na aya ko na ini sembag unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naam wayatigiyan. Kepakai apaman na sakaden ipaman na maghadya gyang kuto amaaka. Mga pagariya, aya ka pigu saya tano saya, na miya kada-kada kalapaman na mga bangsa tano. Aso mga luksiran, mga amairan, mga inairan, na nakapagaya dadin na makapaghaj. Ugay na, so aga matano Islam na, ipapaliugat yan nagyang kutwa haj. Na, sabab sa giyang kutwa kini, tulod nagyang kutwa ididiran, na kapakay asaka, awata iyan. Kapag saka apaman na pagarinian na ipaghaj ka agyang kutwa paman na pamilyang ka, lukas ka. Bulaburo na iya paman na lukas kapan. Na kapag paman na saka din maghaj kanian, kapaman na anian mipuka sa agyang kutwa paman na ipapaturayron waga matano Islam maginan so kapag haj. Nasagyang kaya masatano iman to nada. Paman na may ito agyang kuto paman na di uning gilabak. Aba paman na bas kanian banian na penggestoy agyang kuto o di na banian na palalakaw na agyang kuto loksian o di na pamilya niyan apaman na di pagagagas agyang kuto kapag haj. Kaya buwa paman nakatawan o mga tao iman to nakipaghaj niyan kung ginawa niyan. Saka na mismo ipaghaj. Uway na din niya na paman nakatawan agyang kuto kapakaibas agyang kuto isa ko pamilyang ka adi makagagaga. Ibarat na pagaring kaap kesakit, adin yan din nagkagaga agyang kutua kapakapaghajian uba paman na keparwas kan ni maghajun mismo. Nagina ni paman nakapagusaya tano sa agyang kaya lagi daya, kaan tano sabuta apaman na kepakaibes na. Ikadua dalil, nagyang kutua ini pakaysa si Iku Ali ibn Abi Talib radhiyallahu an. An shaykhin la yajidul istita'a. Yang kutua paman na ini pakaysaon, sagyang ko to masaw Ali at tigin nagyang ko to lokas adi pagkagagaw paghad sabab sagyang ko to kalokas na kaya lubayan atanto kala yujahazu anhu yang ko to lagi dutu tigu Ali ibn Abi Talibin na kapakayo to paman na ilalakaw ipaghad agyang ko to pamilya niyan. Sumya karayag sira katanong mga pagariya agyang ko to kapakay niyan agi paman naginan ititindegan o paman na kadakalan sa iko mga ulama. Ugay na so Imam Malik, agus so yaman yan na Al-Layth, wal Hasan ibn Salih, na ayatin nagiran. Giso yaman na niya na ikadua kaul. Sa tigiran na la yuhadju ahadun an ahadin illa an mayitin lam yuhadju hajjat al-Islam. Tanudan tanu agyang kaya mitindig sa agyang kaya ikadua dera na pakaya. Agyang kutwa paman na kipaghajin sa agyang kutwa salakaw, sa paman na salakawataw at tigiran na la yuhadju ahadun an ahad di ko pa kaya tigiran na ipaghaj ilalakaw o sakatawa-tawag yung kuto paman na salakaw sa ginawa niyan di na napapakain illa an maitin ayabu paman na tiyabisiran piyakaliwiran nagyang kuto paman na tunga na inka amya wafat paman nagyang kuto alokos amya wafat na kupa kayo to at tigiran o di nagyang kuto pagaring ka amya wafat na kupa kayo to ipaghaj ka o di naton asa na paman na masipag ka, apaman na miyawafatan din adas kanya na makapaghas na gitu ipiyakairan. Uwi na may katigiran na gyang kuto bibiyagapan, na di na to papakain. Tigiran na illa an mayitin lam yuhadju hajjat al-Islam, gitu panapaman na miyawafata tigiran, tigu Imam Ahmad, tigu Imam Malik, agus yaman yan na Al-Layth wal Hasan ibn Salih, at tigiran nagyang kuto pa na miyawafat apaman na des kaniya na makapaghad sa hajjatul Islam. Yutubi paman na piyakaliwiranon. Aya daliliran nagyang kuto akatur wallahu subhanahu wa ta'ala. At tigiran na manistata'a ilayhi sabila. Aya buman na kaya paturayan sa nagyang kuto akanig nagyang kuto makagagawon. Wahada gayru mustati' ginanatigo Imam Malik atawab kesakit o di na paman na miyalokas minitulod so idudya na dito pagkagaga. Yuto'y paman na pitindagan o Imam Malik apaman na diya tigyan na pagkagaga na. So Ibn Rushd na ada nakaturo yan na tindago Imam Abu Hanifa.
Atigiyana aya daliliran atigiyana an Ibni Umar radhiyallahu anhuma annahu qala la yuhajju ahadun an ahad wala yusam ahadun an ahad. Gi pamanna atitinduganiran atigiran na pamanna di kepagay aba ipaghaj agyang ko tuwa pamanna sakataw agyang ko tuwa pamanna pamanna agyang ko di kepagay ipaghaj o tawag yang ko tuwa salakaw sa ginawa niyan sa lagi dia naman di kepagay tigiran aba ipamuasa o tawag yang ko tuwa salakaw sa ginawa niyan lagi dia no pama dawan no pama ama akaw pama minit tulude idedian. O di natunasan no pama magagedamian. Miya maso Ramadan na kepakaya ipamuasan ka anta kadi. Na tigira na di kepakaya o bangay pamuasa. Na lagi din naman buat tigira na giyang kutua haj igira manuto asutaw na miya lokas. O di na paman na masap ke sakit na dia tigira na mambu kepakay abagyang kutua tao na ipaghaj ka. Ala kulli hal mga pagariya nagyang kutua paman na lagi duto bitiara. Na sukada ka lang si kung mga ulama na piya kay ranoto. Agyang ko tuwa paman na kipaghadyan sa agyang ko to paman na tao adi pagkaguga. Lagi do ama aka deto o di na paman ama aka mismo amin itulo de diyan. So pamilyang ka na papakay nila nagyang ko tuwa paman na kipaghadyan na insyaallah nagina ni ku entan wa paman na tindig sa agyang ko tuwa kaya pamagusayo ng mga ulama. Agi madudu at tindigiran sa ad napapakay niyan adem man na di niya napapakayin. Lagi dua ayamanan niya na Imam Malik, agus ayaman niya na Imam Udina Ali Masih Al-Layth wal Hasan bin Salih. Mga pagariha, batanud no to mi alu yagyang ko to paman na tindagiran paman nagyang ko to al-hajju amman mata wa lam yahuj gyang ko to paman nakipaghajin sa gyang ko to miyawafat adas kaniya na makapaghaj. Nasabab sa giyang kutua paman na diptun su oras tanong imanto na insyaallah na si iko mga kapamagusay tanong naginang paman ni paman na bagayan tanong sa usayan kagiyan na ni madakalo pama mga pakis o mga bangsa tanong paman na kagiyan paman na si iko muna na da kaadni su mga wata paman na da atamok da ama penggesto nana badu na miyawaf aya ki adni kiran sa tamo ko pa maudina ki adnu pirak malariski na kagi miyawafat din sa mga luksiran nagina ni paman na magayan tanong sa usayan kapaman na adna mga tawa paman na so inaian amaian na de makapamaghaj way so balasan tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya panganin tanong si iku Allah akyaliwa na ganagyan kaya pagusaya tanuron agi paman na dia ganaya katawan o pamakugyan kaya o kita kan sa giyang ko tuwa kapamagusay na sebutan niyo anta agadi uway kapaman na kanabata tanto to na ini nabatam mi itong sa giyang ko tuwa mga ulama apaman na marayag giyang ko tuwa kapagusayran so ayabuan ni at tanong saya na paman na anami sampay si iko mga bangsa tanong giyang ko tuwa paman na lagi day mga bityara kakapakaya giyang ko tuwa kaya na ganyanon na daw nakaliwanagi o di na paman na importante na kaya lakaan na yung kutuwa pamikiran na paman na kapakay sa ipagad sa yung kutuwa lagi dito na naipagi sa tanong sa iko mga ulama tanong agyang kutuwa paman na bityara lagi daya bala-balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala sa madagalamapya pero manan tanong bu ayabu apiagu sa itanong sa giyang kaya oras nagyang kutuwa kipaghajin sa giyang kutuwa paman na tawa makagaga na miyaw sa itanwanan upama o giyang kutuwa paman na kipaghadyan na kaon na makagagas kanyan na danan pa kaya o mga ulama. Ugain nagyang ko tuwa paman na makagaga paman na adin na hajjatul islamiyan mabagyuti paganay hajyan kamatag sunna na susabay ko mga ulama na tira na kapakay kagi mataguto sunna. Ada pa man na mitindugun ko mga ulama tira na di na kapakay kagi paman na kanabuno to may papaturay agyang ko tuwa kapaghadyan sa sunna. Ayap man na ino sa itano nagyang ko tuwa al-hajju an ghairil mustati yang ko tuwa paman nakipaghadyan na ko tao paman na di pagkagaga lagi dagyan ko tuwa tigtanwap kesakit o di na miyalokas na sukada ka lang si kung mga ulama na piya kay ranoto lagi dagyan ko tuwa paman na dalil miya pamagusay tanong sa gyan ko tuwa mga bayang ugyan ko tuwa kinipakaysiun si ko paman na Ali ibn Abi Talib at tigira na paman na sunabi
na piyakay niya sa giyang kuto ba ipagad siya na giyang kuto ama iyan amialo kas ariaw tiya na giyang kuto kini paliugatan sa giyang kuto hajj. Adum man namitin nagun si mga ulama lagi do pa man na Imam Malik apaman na dira no to papakain balasan tanu Allah subhanahu wa taala sa madakal mapiya. Penalamatan ko sekan walang una mga bangsakan sa giyang kuto apaman na inyo di ka pamagkinaga sa giyang kuto kapugusaya tanong si ko lagi di mga bitira neno kapaman napsumpatambu o mga ulama tano lagi do mga doktor tano apaman ay pagisa tano kina naging kuto lagi di abitira kauman ni isa na adna tungan niyan umani isa na adna tungan niyan na ulama na sayo pagisutaw apaman na tungan niyan naging kuto alim o di na aya panubo aya paman na tungan nga na mismo ang mga doktor tano lagi di Dr. Farouk o di na si Dr. Abdullah yang kaya paman na mga doktor amya kadagdagala paman na mga doktor katano na nakupa kaya ipigi sa tano kira nagyang ko to mga masala mga usayan apaman na di makararayag si ko mga ginawa tano ay pagandud na karakan wagyang ko to salam alang ulangwan o mga bangsakan wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.